Good morning, Siargao. Mayang buntag po kaninyong tanan. Nakasulod ra gayud kita sa atong live stream karong buntaga mga ka-Siargao. Adunay technical problem sa internet nato. Apan naningkamot kita nga makasulod gihapon dinhina sa atong programa Siargao TV News para na maghatod kaninyo sa mga importanteng balita nga angay natong masayran dinhina sa isla sa Siargao, sa probinsya Surigao del Norte, sa rehiyon sa Caraga o sa tibok nasud Pilipinas. Maayong buntag po kaninyong tanan. Good morning mga ka-Siargao. Happy viewing po kaninyong tanan. Good morning usab sa atong mga nagkadaiyang kalungsuran nga sakop ning isla sa Siargao. Ang dapa San Isidro del Carmen, San Benito, Pilar, Santa Monica, Burgos, General Luna o sa Socorro. Maayong buntag po kaninyong tanan. O good morning usab sa atong mga frontliners nga padayon ang serbisyo alang na kanatong mga katawhang Pilipino. Good morning usab sa atong mga silingan nga probinsya, ang Agusan del Sur, Agusan del Norte, Surigao del Sur ug ang Dinagat Islands. Maayong buntag po kaninyong tanan. Good morning mga ka-Siargao. Good morning usab sa atong mga viewers karon, ilabi na sa atong mga commenters, reactors. Magandang umaga po kaninyong tanan. Gikan na sa atong nagkadaiyang munisipalidad. Good morning Siargao, gikan na kan Charles Ken Mantilla. Good morning Clint Dumagtoy, magandang umaga po. Basin na tingala mo, alas 7 kita nagsugod. Adunay technical problem nato nga nasinati ganina mga ka-Siargao. Maong naningkamot kita nga makasulod gihapon kita sa atong live stream. Bisan pa ulahin na ang oras apan padayong kita sa atong serbisyo alang na kaninyong katawhang Siargao non, Surigao non. Good morning po, magandang umaga. Dili na ta maglangan mga ka-Siargao. Ang pinakaunang bahin sa mga balita nato karong buntaga, ang kahimtang nato sa panahon karon. Gikan na mismo mga ka-Siargao sa DOST Pag-asa, pinaagi na ni weather specialist Raymond Ordinario. Good morning. So ito yung ating satellite image. Nasa nakikita natin, ito pa rin yung bagyong si Rolly na bumabaybay pa rin dito sa silangang bahagi nga ng ating bansa. At wala pa rin itong direktang epekto sa namang bahagi ng ating kapulan. Ngunit yung mga kaulapan tayo dito, nadala pa rin yan ng mga northeastern surface wind flow at yung mga extension nitong ating mga binabantayang weather system. Itong bagyong Rolly ay tinatayang nasa o yung mata ng Typhoon Rolly ay tinatayang nasa layong 980 km silangan ng Kasiguran, Aurora. Nagtataglay na ito ng hanging aabot ng 185 km per malapit sa gitna at pagbugso ng hangin na pwedeng umabot ng 230 km per hour. Kumikilos pa rin ito ng pakanluran sa bilis na 20 km per hour. So may kaliitan pa rin ng bagyo kaya wala talaga ito nagiging epekto. Ngunit binabantayan natin dahil nga sa compact itong ating bagyong ito ay posible pa rin natin maranasan yung mga malakas na damage o matataas, malaking damage na pwedeng madala ng bagyong Rolly pag tumama nga ito sa kalupaan. At yung tropical storm, at sana naman ay bibigyan natin ng update mamaya. So ito yung ating latest track as of 2 PM. So makikita natin na patuloy pa rin yung pagsadsad ng track ng bagyong si Rolly at babawi iyan pagdating ng linggo. Ito ay nasa layo ng 685 km silangan ng Infanta, Quezon. Pagdating naman ng Sunday afternoon, nasa 55 km north na siya ng Daet, Camarines Norte. Pagdating naman ng Monday afternoon, ito ay bumaybay na dito sa Central at Northern Luzon area at nasa 260 km west of Dagupan City sa may Pangasinan. And by Tuesday and Wednesday, ito ay nasa labas na ng ating Philippine Area of Responsibility. Sa ngayon, dahil nga sa paglapit ng bagyong si Rolly, nakataas na ngayon ang babala ng bagyo bilang isa dito pa rin sa probinsya ng Catanduanes. May inaasahan na hangin na 30 to 60 km per hour within the next 1.5 day o 36 hours. Kaya pinaghahanda na natin yung ating mga kababayan dyan sa Bicol region sa magiging epekto nga o posible pang epekto ng magiging pagdating nga o paglapit ng bagyong Rolly dyan sa Bicol region area.
Samtang mga kasyargaw, ang Zamboanga Peninsula, Northern Mindanao, Caraga, Basilan, Sulu ug Tawi-Tawi makasinati sa mapanganuron nga kalangitan inubanan sa katag-katag nga pag-ulan o pagpanalugdog tungod na sa true o pinaagi na mismo ni Typhoon Rolly mga kasyargaw. Samtang ang ubang dapit sa Mindanao makasinati sa panalagsang pagdagom ngadto na sa madagumon nga kalangitan inubanan sa patak-patak nga pag-ulan tungod na kini sa mga localized thunderstorms. Hinay ngadto na sa kasarangan mga kasyargaw ang hangin nga gikan sa amihanang kasagpan ngadto na sa habagatang kasagpan direksyon ug ang kadagatan hapsay ngadto na sa kasarangan ang pagbalod sa mga kadagatan mga kasyargaw. Samtang nisubang ang haring adlaw kaninang alas 5:31 o mosalop kini unyang gabi mga kasyargaw alas 5:20 sa hapon. Mao kana ang atong lagay o ang atong mga report sa panahon karong buntaga mga kasyargaw. Good morning po sa tanang commenters nato karon. Good morning Kuya G, pa shoutout po sa taga Socoronhon nga tana magamping sila. God bless. Gikan na kang Castrion na Borda. Salamat po, magandang umaga. Asko lang Kuya G, paggaling og Manila, hindi na rin kailangan uwi kasi ako sa November 18. Good morning Kuya G. Kung gikan ka Micols Bernades, kung gikan ka gawas sa Surigao del Norte, magkinahanglan gihapon ka. For Surigao nun man ang dili o pagwala sa rat mga kasyargaw sulod sa Surigao del Norte kung maglabang-labang man din hina sa isla sa Siargao o sa Surigao del Norte. Kung milapas ka sa borderline mga kasyargaw, magkuha gyapon ka ng rat or bisan uno antigen or ang RT-PCR mga kasyargaw. Kini nga atong headlines para mani din hinasulod sa Surigao del Norte. Amping mo tanan kuya, gikan na kang Ruth Ilandag. Salamat po, magandang umaga. Good morning Kuya G, stay safe, God bless. Gikan na kang Alecor Dador o Rochela Dador. Salamat. Good morning Siargao, maradyo na buntag Kuya G, keep safe po. Gikan na kang Anthony Rengel. Salamat, magandang umaga. Good morning po Sir G, good morning Siargao. Og sa tanang mga nagtanaw sa live karon, God bless and stay safe. Gikan na kang Ma'am Esther Kaga. Salamat. Good morning Kuya G, keep safe. Gikan na kan John Mark Masadja. Salamat Jan. Good morning Kuya G, gikan na kan Shy Rams. Good morning kanimo din na Shy Rams. Ilabi na sa mga taga Magallanes Claver. Salamat kaninyong tanan. Magandang umaga po. Maradyaw na buntag Siargao. Amping kamong kanunay tanan. Gikan na kang Lenny Buo. Salamat po. Good morning Kuya G. Ingat mga Siargao, malakas ang ulan. Good morning gikan na kang Rudy Borja Jr. Salamat. Happy viewing po. Samtang mga kasyargao, ang pinakaunang bahin sa mga balita nato karong buntaga. Duha ka bag-ong COVID-19 confirmed case na itala sa San Isidro, Siargao. Gikumpirma karon mga kasyargao sa DOH-CHD Caraga ang pinakabagong kaso sa COVID-19 positive case sa munisipalidad sa San Isidro, Nasairan, nga ang usa sa mga mipositibo usa ka 30 anyos nga lalaki, trabahante sa DPWH nga adunay travel history lamang sa San Isidro og Dapa. Ani ang contact tracing nga nahitabo kaniya mga kasyargao ni atong October 17 to October 18, 2020. Ana lamang kini sa ilang panimalay uban sa iyang pamilya. Pagka October 19, 2020, may bisita sa DPWH office ni ato usab sa selebrasyon dito na sa Barangay Tigasaw. Pagka October 20, 2020, ni adto sa DPWH office Planning and Design section o Construction section. Pagka October 21, 2020 mga kasyargao, niadto sa trabaho sa DPWH Office Planning and Design Section, may bisita sa DPWH Finance Section o nakig-meeting sa iyang mga amiga. Pagka October 22, dunay
meeting gihapon sa iyang mga amigo o nakikita sa iyang mga amigo. Pagka October 23, nagasugod ang iyang sintomas. Pagka October 23 to 26, mga kasyargaw, ana siya nagpuyo na sa iyang panimalay uban ang iyang pamilya. Pagka October 27, interview sa Rural Health Unit staff o mga contact tracers. Samtang nagsugod na ang iyang strict home quarantine. Pagka October 28, giswab o para na sa rapid antigen o adunay positibo nga resulta o gidala kini sa San Isidro TTMF. Pagka October 30, gianunsyo sa DOH Caraga na siya positibo. Karon ang maong lalaki ana sa San Isidro TTMF og stable na ang kondisyon, samtang ang mga close contacts niini gi-isolate na og tanan asymptomatic. Samtang ang ikaduha nga naitala nga may positibo usa ka 34 years old nga babae og walay naitala nga exposure o travel history. Sa pag-contact tracing niadtong October 17 to October 23, naaral lamang kini sa ilang panimalay uban sa pamilya. Pagka October 24, niadto sa trabaho sa LGU San Isidro DILG office. Pagka October 25, ni stay at home na kini uban sa iyang pamilya. Pagka October 26, interview sa RHU staff para na sa contact tracing, IgM positive and IgG positive sa rapid antibody test kini o gidala sa San Isidro TTMF. Pagka October 28, gi-rapid antigen testing o adunay positibo nga resulta. Pagka October 30, gi-anunsyo sa DOH CHD Caraga nga positibo kini. Karon, ang maong lalaki ana-ana o ang maong babae ana-ana sa San Isidro TTMF og stable na ang kondisyon, samtang ang mga close contacts usab niini i-isolate og ang tanan asymptomatic. Gidani ang tanan mga mag-self monitor sa mga symptoms sa COVID-19 sama sa fever, cough, colds, difficulty of breathing, diarrhea, o lost sense of taste and smell. O kung ugaling na ay masinati mga kasyargaw nga maong symptom, dali kini nga ipahibalo sa mga BHERTS o haduol nga Rural Health Unit, ilabi na sa mga taga San Isidro. Mao kana ang latest updates nato dito na sa munisipalidad sa San Isidro, mga kasyargaw. Good morning po, magandang umaga kaninyong tanan. Happy viewing po. Good morning. Asa na if padulong Surigao mag-rapid test paghihapon or dili na gikan na kan John Mark Masadya. Sumala pa sa atong EO dili na mga kasyargaw. Hulato na to ang mismong report mga kasyargaw. Good morning sir. Dili na ba ta quarantine kung mubiyahe ta padapa gikan sa Surigao City? Wala anay rapid antibody test nga ipresentar apan magpahigayon gihapon kamo og pag-quarantine mga kasyargaw. Kay aduna may executive order gagipagawas ang dapa mga kasyargaw nga kinahanglan gayod mag 14-day quarantine kamo mga kasyargaw sulod sa maong munisipalidad. Naa sila executive order nga gipatuman didto mga kasyargaw. Good morning Kuya G. Gikan na ka nga Pimilo Gagay. Salamat Mami. Good morning. Good morning Kuya G. Paki-shout out sa tanang sa lahat ng mga kaibigan ko diyan sa Sayak. Ingat kayo lagi. Gikan na kang Trifonso Flores. Salamat po. Good morning, Siargao. Gikan na kang Aimee Lubapi. Salamat po. I love the amazing Siargao Island. I love the visit again. One of the beautiful islands in the Philippines. God bless everyone. Gikan na kang Honorato Mendoza. Salamat po. Magandang umaga. Good morning, Kuya G. Keep safe always. Watching from Aruba. Salamat po, Mami. Good morning. Good morning, Kuya. Ingat ka palagi. Salamat po. Gikan na kang Rudy Plandano Borja Jr. Salamat po. A blessed day to all, team of Siargao TV. Shout out Kuya Amping Kamudia. Gikan na kang Adlaw Rika. Salamat. Good morning kanimo din na Rika. Salamat. Magandang umaga. Samtang mga kasyargao sa laing bahin sa mga balita, travel to Siargao, dili na kinahanglan ang negative rat, antigen o RT-PCR result.
nagpagawas karon mga kasyargaw og Supplemental Memorandum Order Number 20-403 ang probinsya Surigao del Norte nga magwagtang sa pag-require sa mga negative rat, antigen og RT-PCR result kung mo biyahe paingon sa Siargao. Kini ang pinirmahan karon mga nga memo sa panggamhanan sa Surigao del Norte. Epektibo karong adlaw mga ka-Siargao, pwede na makabiyahe paingon sa Siargao apan kinahanglan gihapon ang pagsunod sa minimum health standards, ilabi na ang pagsukbot sa face mask, face shield o ang pag-obserbar sa physical distancing mga ka-Siargao. Kung mosulod kamo sa mga munisipalidad sa Siargao, adunay nagkadaiyang mga executive order nga ilang gipagawas mga ka-Siargao, magdepende na kanila mga ka-Siargao kung unsay mga protocols nga himuon. Apan ang pagbiyahe mga ka-Siargao gikan na sa Surigao City o Surigao del Norte paingon na sa Siargao, wala na pangayoon nga rapid antibody test, antigen ug RT-PCR. Apan kung mosulod kamo sa nagkadaiyang munisipalidad mga ka-Siargao, adunay mga kaugalingon nila na mga executive order nga gipatuman mga ka-Siargao. Mga latest updates nato sa atong probinsya Surigao del Norte. Samtang mga ka-Siargao, LGU del Carmen suportado ang pagwagtang sa MECQ, bagong guidelines ang ipatuman. Suportado karon sa local government unit sa Del Carmen ang pagbalik sa tibok isla sa Siargao sa Modified General Community Quarantine kon MGCQ ilalom sa Executive Order Number 20-049 Series of 2020 o ang pagwagtang sa MECQ o pagwangtag usab sa travel restriction. Apan magpatuman karon og bag-ong guidelines ang maong munisipalidad sama sa dili na kinahanglanon ang travel pass kung aduna kay negative test result sa RAT, antigen, RT-PCR kung gikan ka outside sa Siargao Island. Apan mga ka-Siargao, aduna pa siguro yung mga kausaban ni ini mga ka-Siargao tungod kay adunay bago pa lamang gipagawa sa atong probinsya nga dili na kinahanglan ang RAT. Mga ka-Siargao, atong hulaton ang maong mga kausaban sa maong mga EO ilabi na sa nagkadaiyang mga munisipalidad sakop ning atong isla sa Siargao. Samtang kung mobiyahe kamo sulod sa munisipalidad sa Del Carmen, dili na kinahanglan pa og mag-present sa travel pass o kung ang lugar nga inyong giadtuan required maghatag gihapon o required gihapon ang mga travel pass, maghatag gihapon ang LGU del Carmen. Kung kamo mobiyahe paingon na sa mga provincial borders, required gihapon ang mga travel requirements, ilabi na ang mga LSIs o mga ROFs. Kung gikan kamo outside Siargao, paingon kamo sa Del Carmen, mo-undergo kamo sa 14-day quarantine. Kung asymptomatic, 14 days nga municipal facility o home quarantine na lamang mga ka-Siargao. Kung symptomatic, mandatory nga 14-day quarantine ka ilalom sa municipal facility. Ipadayon gihapon ang mandatory registration sa e-health pass o ipadayon gihapon ang mga health standards sulod sa munisipalidad sa Del Carmen. O kana ang latest updates mga ka-Siargao sulod sa maong munisipalidad. Samtang munisipalidad sa Burgos ipailalom na sa MGCQ. Gipagawas na karon ang pag-ong Executive Order Number 19 sa munisipalidad sa Burgos nga magpailalom sa MGCQ nga gipirmahan mismo ni Burgos Mayor Emmanuel Arcena sa maong EO mga ka-Siargao. Ipatuman gihapon ang mga public health standards, limitado gihapon ang lihok sa mga katawhan, bawal gihapon mogawas ang mga batan-on nga below 15 years old, bawal mogawas usab ang 65 years old and above, ang mga contact, suspected, probable o confirmed case, mandatory nga mo pailalom sa quarantine. Pwede na ang mga sports o exercise sa gikatakda lamang nga sports mga ka-Siargao. Sa mass gathering, pagatugutan na kini, pero 50% lamang sa capacity sa usa ka venue o lugar. Balik na ang physical reporting sa mga public o private offices. Sa trabaho, manginahanglan gihapon sila og travel pass kung mosulod kamo sa Burgos
mga kasyargaw. Mga ng latest updates nato sa munisipalidad sa Burgos. Samtang sa Socorro, streamlining sa COVID-19 measures, gimando karon sa Socorro, mga kasyargaw. Ipagawas ni Mayor Felizardo A. Galanida karon ang Executive Order Number 50 Series of 2020 pinitsahan Oktubre 30, 2020 nga adunay titulo nga an order prescribing the implementing guidelines on Provincial Executive Order Number 20-049 Series of 2020 as supplemented by Memorandum Order Number 20-403 Series of 2020 and streamlining the COVID-19 measures in the municipality of Socorro, Surigao del Norte. Samtang mga kasyargaw, sa dili pa ilibkas sa Department of Health ang deklarasyon nga adunay local COVID-19 transmission sa lungsod sa Socorro, ang mga musunod ang mga patakaran nga pagasundon ilalom sa Socorro, mga kasyargaw. Ang tanang mga tao nga nakapuyo sa usa ka dapit nga adunay local COVID-19 transmission sa panahon sa sobra sa 2 ka oras, ipailalom sa gimando nga 14 days quarantine pag-abot sa lungsod sa Socorro. Sa kondisyon nga ang mga tao nga gikan nga sa mga dapit gawas sa mga lugar nga adunay local COVID-19 transmission, kinsa moadto sa pantalan sa ulahing nga nahisgutan nga dapit aron mosakay sa biyahe sa Socorro, siya dili apektado sa 2 ka oras nga patakaran sa pagpuyo sa maong lugar. Kung sulod kamo sa 2 ka oras, then mo travel lagi hapon kamo pagawas sa Socorro, dili kamo i-quarantine, mga kasyargaw. Samtang ang mga tao nga gikan sa mga dapit nga walay ka kumpirmadong local COVID-19 transmission, mga kasyargaw, dili na kinahanglan nga magpakita sa ilang magpakita og rat, antigen ug RT-PCR sa ilang pag-abot sa lungsod sa Socorro sa negative test result on rapid antibody test, mga kasyargaw. Samtang ang mga apor, mga kasyargaw, kinahanglan gyapon kamo magpakita og mga negative result kung gikan kamo sa adunay gikatala nga local transmission, mga kasyargaw. Samtang mga kasyargaw, giauhag ang tanang mga barangay officials ilalom sa Socorro nga ilabi na ang mga punong barangays sa pagbuhat og bandilyo alang na sa kasayuran sa tanang mga katawhan sa Socorro nga mamahimong nga kopyahon nila kini nga post sa ilang pagbuhat sa ilang mga pagpahibalo. Ilabi na ang pagpahibalo karon sa Socorro, mga kasyargaw. Ilabi na ilalom sa IATF Socorro, mga kasyargaw. Mga na latest updates nato sa atong mga munisipalidad sulod sa atong isla sa Siargao, mga kasyargaw. Good morning po, magandang umaga sa atong mga commenters karong buntaga. Good morning, Siargao, gikan na kan Joan Valles, salamat po. Good morning, Siargao. Kamusta lang ko sa mga kauban nako dire sa Avida Turf, Taguig, gikan na kang Aljar Ruaya. Salamat po. Again, good morning, Kuya G. Pwede na ba mo biyahe ang taga-baryo pakanhi sa dapa? Yes po, pwede na po mo biyahe kamo, mga kasyargaw. Apan pagdala lamang ng mga igong requirements, ilabi na kumusulod kamo sa munisipalidad sa usa ka munisipalidad, mga kasyargaw. Kung musulod ka mo, kinahanglan gyapon ninyo ng mga requirements tungod kay na may nagkadaiyang rules nila, mga kasyargaw. Di ka na kang Clint Tumagtoy. Salamat, magandang umaga. Kuya G, keep safe San Isidro, keep safe Siargao, keep safe Taraytay and Sapuras family, keep safe Sapuras group, 4-piece grantee og tanang taga San Isidro, gikan na kang Ralin Sapuras. Good morning po, magandang umaga. Samtang mga kasyargaw, ang atong pinaka-latest nga COVID-19 case na itala, mga kasyargaw, ang report gikan na mismo sa DOH-CHD Caraga. October 29, 2020, we have 22 new confirmed positive COVID-19 cases. For areas of distribution, 6 cases from Agusan del Sur, Beruela 5, Rosario 1, 2 cases from San Isidro, Surigao del Norte, 7 cases from Tandag City, from Barangays de Lahe 4, Dagokdok 2, and Bagong Lungsod 1, and 7 cases from Butuan City. 1 case each for the following barangays: Bading, Dagohoy, Lemon, New Society, Pianing, San Vicente,
and Tiniwisan. For classification of cases, we have recorded 14 local transmission cases, 2 with travel history to an area with local transmission, and 6 with no travel history to an area with local transmission. For status of condition, 19 are asymptomatic, 2 have mild symptoms, and 1 severe. For status of management, 22 cases are quarantined, monitored, and managed accordingly. As of October 29, 2020, for Caraga cumulative COVID-19 cases, we now have a total of 2,746 confirmed cases, 650 active cases, 1,980 recoveries, and 116 deaths. Mao kana ang latest updates mga kasyargaw sa DOH-CHD Caraga. Ang duha nga gikareport sa San Isidro sa maong report atong gisaysay na ganina mga kasyargaw. Mao kato ang duha nga gikareport sa DOH. Samtang mga kasyargaw sa atong horoscope mga kasyargaw natay upat ron nga horoscope sa Aries, lain-lain ang muhatag og insight sa imong desisyon. Lucky numbers karon 50, 33, 46, 24. Lucky color mint green. Samtang sa Taurus, ang imong daan nga goal important sa imo karon. Lucky numbers 35, 54, 15, 32. Lucky color blue velvet. Pagka Gemini, ang imong focus naa sa professional expansions sa imong goals aron dunay impact sa imong career. Lucky numbers 14, 17, 42, 46. Lucky color ultraviolet. Samtang ang ikapat nato Cancer, ang job nga imong gidawat for wrong reasons mahuman na karon. Lucky numbers 55, 29, 32, 20. Lucky color cyan blue. Napatay laing upat mga kasyargaw taod-taod human sa mga pipila ka mga balita dinhi na sa atong programa Siargao TV News. Samtang sa laing bahin sa atong mga balita karong buntaga mga kasyargaw, 13 billion pesos gigahin alang na sa cash assistance programs. Gikareport karon sa Department of Labor and Employment Condole nga pinaagi na sa Bayanihan to Recover as One Act o Bayanihan 2 adunay gigahin karon nga 13 billion pesos nga sa gobyerno alang na sa mga cash assistance programs sa Department of Labor. Lakip sa mahatagan og benepisyo niini ang mga workers gikan na sa mga formal og informal nga mga sektor, overseas Filipino workers nga nawad-an og trabaho og lakip usab ang mga workers sa tourism industry. Ang detalye mga kasyargaw gikan mismo kang Dole Undersecretary Joji Aragon. Tama po kayo, meron na po tayong around 13 billion at 13 billion na pwede na natin ipamahagi. In fact, by now, right after the release of the DBM ay nandoon na po sa ating mga regional offices, 16 na rehiyon ang 13 billion at ito po ay ang mga sumusunod na ating programa. Una po yung CAMP, yung COVID Adjustment Measures Program na ito po ay isang one-time assistance para sa ating mga empleyado sa formal na sektor. Ito yung mga na-displace o naapektuhan, whether ito ay flexible work arrangement or temporarily closed ang kanilang mga establishmento o kaya naman ho ay permanently closed ang kanilang mga maliliit na kumpanya. Sila ho ay makakatanggap out of the 13 billion ng 5 bilyong piso at ito ho ay mabibenepisyohan ang 993,432,000 workers. Doon naman po sa tinatawag nating TUPAD o ang emergency employment na sila ay mababayaran ng regional minimum wage times siguro po 15 araw. Yan po ang sabi ni Secretary Silvestre Bello, wag naman 10 araw. Gawin nating 15 araw ay mabibigyan sila ng 6 na bilyong piso out of the 13 billion. At ang mabibenepisyohan naman po ay around 863,867 workers. Sa ito naman ho, itong tinatawag na TUPAD ay formal na sektor ng ating mga kababayan at kapatid, meaning ito ho yung mga
mga naapektuhan sa mga karinderya, yung mga nagpupush ng mga kariton, nagtitinda ng taho, at lalo lahat po ng ating mga kababayan nationwide. Ang pangatlo po ay yung AKAP o yung abot kamay ang tulong. Nabigyan mo sila ng 2 bilyon at ang mabibenepisyohan mo nito ay yung 200,000 affected OFWs na na-repatriate po dahil dito sa pandemya, sa global pandemic na ating kinakaharap, yung mga balik manggagawa. O kahit na rin po yung mga OFW natin na nasa abroad at hindi naman ho makaalis dahil sila ho ay pinaplano na ang pag-uwi nila, makakatanggap din mo dito. So, nagbibigay, kami, notisiya na by siguro this week or early part of next week, ay rolling na po ito, meaning tuloy-tuloy. Mao to ang detalye pamahayag mismo ni Dole Undersecretary Joji Aragon, mga kasyargaw. Ato na gayoy mga plano, mga gigahin na ng mga alokasyon para na sa mga displaced workers nato, mga kasyargaw, para na pagtabang kanila ilabi na karon panahon sa pandemya, mga kasyargaw. Samtang sa laing bahin sa atong horoscope sa Leo, feel mo ang pressured ka sa trabaho. Lucky numbers 38, 12, 42, 53. Lucky color apricot orange. Samtang sa Virgo, favorable siya sa imong gibuhat. Lucky numbers nimo karon 13, 46, 55, 27. Lucky color lilac violet. Samtang sa Libra, ang imong kauban mohatag og meaningful career advice kanimo. Ayohon nimo pag-explain. Lucky numbers 52, 24, 54, 46. Lucky color red. Samtang sa Scorpio, ang relationship nga base lang sa physical attraction nanginahanglan og more substance aron ma-stabilize ang love. Lucky numbers 18, 13, 56, 30. Lucky color peach. Mao kana ang laing upat nato nga horoscope karong buntaga, mga kasyarga. Napay laing upat sa mga mosunod na mga minuto. Samtang mga kasyarga, pagmugna sa COVID-19 Immunization Program Management Organizational Structure, giaprobahan na. Gianunsyo karon ni Presidential Spokesperson Harry Roque nga giaprobahan na sa IATF ang pagmugna sa COVID-19 Immunization Program Management Organizational Structure. Ingon nga pagpangandam sa pag-abot sa mga bakuna diri na sa atong nasud Pilipinas. Atong paminawon mismo ang detalye gikan kang Presidential Spokesperson Harry Roque. Magandang araw po, galing sa Alona Beach, Panglao, Bohol. Ito po ang balitang IATF. Nagpulong po ang inyong balitang IATF kahapon kung saan inaprubahan ang mga sumusunod. Unang-una po, bilang preparasyon sa pagdating po ng bakuna laban sa COVID-19, bumuo na po ng COVID-19 Immunization Program Management Organization Structure. Ito po ay pamumunuan ng Department of Health at kabahagi rin po ng kinatawan nito ang iba't ibang ahensya ng gobyerno. Ito pong COVID-19 Immunization Program Management Organizational Structure ay mapapasailalim ng National Task Force on COVID-19. Inatasan po na magpulong sa lalong mabilis na panahon itong bagong kinatawan. Inaprubahan din po kahapon ang face-to-face medical clinical program ng University of the Philippines College of Medicine. Ito po ay magaganap sa UP PGH Hospital at ito po ay magiging exception sa ilang mga omnibus guidelines ng COVID-19 na binuo ng IATF. Nasa final na rin po ang ating mga quarantine classifications matapos po ang takdang panahon na ibinigay sa mga lokal na pamahalaan upang mag-apila. Nasa ilalim po ngayon sa GCQ ang Metro Manila, ang Batangas, ang Iloilo City, ang Bacolod City, ang Tacloban City, ang Iligan City at Lanao del Sur. Ang iba't ibang lugar pa po ng Pilipinas na hindi nabanggit ay mapapasailalim sa MGCQ. Ibig sabihin po nito, wala pong nagbago doon sa naanunsyo na quarantine guidelines ng ating Presidente. Maraming salamat po and happy weekend to all. Mao kana mga kasyargaw, ang mismong pamahayag, ang detalye, mga kasyargaw, gikan na
kang presidential spokesperson Harry Roque. Gikabutya usab niya mga kasyargaw. Adunay mga kabaguhan usab sa atong quarantine guidelines apan ang tanan nato is MGCQ, lakip lamang sa pipila ka lugar nga gipailalom sa GCQ mga kasyargaw. Good morning Kuya G to all Siargaonon and viewers. Gikan na kang Nico Blase, salamat po. Good morning Sir Junray Valenzuela, salamat kanimo din ha. Maradyo na buntag Siargao, hello sa ako anak nga si Simon Chan og sa taga Burgos. Taga-tandag sa ako pamilya kuman nga nagtanaw sa imo Kuya G. Salamat. Gikan na kang Shimalin Nogalisa. Salamat po. Magandang umaga. Good morning Kuya G. Greet lang happy birthday kang J. Lord Kaamino dire sa Katangnan Bridge. Salamat. Gikan na kang John Mers Hanil Biao. Salamat. Hani Biao. Salamat. Magandang umaga. Good morning. Happy birthday kang J. Lord Kaamino. Salamat po. Magandang umaga. Good morning taga San Fernando Tanan. Gikan na kang Roldan Bukilon. Salamat po. Magandang umaga. Good morning Kuya G. Shout out sa ako sa Sinday family. Good job kay Randolph Ebanrel Sinday nga nagluto sa Ija Sudan nga itlog. Keep safe Siargao. Gikan na kang Rebecca Sinday. Salamat po. Magandang umaga. Good morning sa tanang mga taga-Pilar, labi na sa mga taga-Barangay Haboy. Keep safe everyone. Gikan na kang Joel Lim Menggita. Salamat po. Magandang umaga. Shout out kaninyong tanan mga kasyargao. Samtang sa laing bahin sa atong horoscope karong buntaga sa Sagittarius, nasa imong mind ang tricky career issue. Lucky numbers nimo karon 13, 30, 53, 42. Lucky color gold. Samtang sa Capricorn, develop more sa dress for success. Lucky numbers 30, 25, 54, 46. Lucky color brown. Sa Aquarius, adunay ways to manage sa imong money karon. Lucky numbers 24, 34, 38, 52. Lucky color yellow. Samtang sa Pisces, focus ka sa meaning of life o ang imong place sa creation. Lucky numbers 18, 13, 40, 50. Lucky colors ruby red. Mao kana mga kasyargao ang atong mga horoscope karong buntaga. Kinigiya lamang para na sa pagkabot nato sa gitawag nato nga success mga kasyargao. Samtang sa laing bahin sa itong mga balita sa entertainment, RC Muñoz nahimo ng sarhento. Usa na kalihitimong sarhento karon ang aktres nga si Ramona Cecilia Datuin Muñoz o naila nga si RC Muñoz. Human nga makumpleto niini ang Basic Citizen Military Training Course sa Philippine Air Force Reserve Command gikan Hunyo o kini mipailalom sa 30 days training. Gianunsyo kini sa official Facebook page sa AFRC laang kawal nga page. Lakip ang mga pictures sa giagihan sa aktres ingon nga training sama sa marksmanship training, humanitarian o disaster response training, obstacle course, field training exercise o uban pa aron mamahimong reservist sa Philippine Air Force. Mi-graduate kini mga kasyargao ni agtong October 26, 2020. Congratulations kang RC Muñoz. Mao kana ang latest updates nato sa entertainment nato mga kasyargao. Samtang ang COVID-19 monitoring report nato mga kasyargao as of October 30, 2020 mga kasyargao, ang COVID-19 monitoring report nato sa probinsya Surigao del Norte, 147 na ang suspected cases, 145 ang probable case, 1,859 ang persons under monitoring, 19,895 na mga kasyargao ang nakagraduate sa pag-quarantine, 586 ang positibo sa rapid antibody test, 408 na mga kasyargao ang RT-PCR confirmed case, 225 na ang nakarecover, samtang 35 ang
namatay. Samtang sa COVID-19 updates nato sa Tibok Nasod Pilipinas, naana mga kasyargaw sa kinatibok ang 378,933 ang total cases sa atong nasod Pilipinas. As of October 30, 2006 ang nadugang ni ini mga kasyargaw, samtang 636 ang nadugang sa mga naka-recover na, samtang 38 ang nadugang sa mga namatay. Sa maong kinatibukan, 41,291 na ang active cases mga kasyargaw, samtang 330,457 na ang naka-recover, samtang 7,185 na ang mga nangamatay. Mao na ang latest updates nato sa COVID-19 sa atong nasod Pilipinas mga kasyargaw. Happy viewing po sa tanang viewers nato karon, ilabi na sa mga taga Surigao del Sur, sa mga taga Surigao del Norte, o sa mga taga Dinagat Islands. Magandang umaga po kaninyong tanan. Happy viewing po. Salamat sa inyong suporta. Shout out kaninyong tanan mga kasyargaw, ilabi na sa mga taga ilabi na usab sa mga taga Siargao Island, ilabi na sa ilalom sa atong mga munisipalidad sakop ning atong isla mga kasyargaw. Good morning po kaninyong tanan. Salamat sa inyong suporta. Happy viewing po. Samtang mga kasyargaw, 5 days na lang, Pasko na. Wala, nisulod ang atong nisulod na gayud ang sounds. 55 days na lang mga kasyargaw, Pasko na. Unsa inyong mga handa, unsa inyong mga plano. Hibalo naman kita mga kasyargaw nga magpadayon gihapon ang atong pagsaulog sa Kapaskuhan. Bisan pa adunay pandemya. Kaya ang atong saulog man mga kasyargaw ang pagkatao sa atong manunubos nga si Jesucristo. Merry Christmas! Mao kana mga kasyargaw ang atong mga nahipos na mga balita din na sa atong programa Siargao TV News. Din hinalamang ko kutob hangtod sa sunod nato nga parag-uban din na sa atong programa Siargao TV News para na maghatod kaninyo sa mga importanteng balita nga ngay natong masayran din hina sa isla sa Siargao, probinsya Surigao del Norte, rehiyon sa Caraga, og sa tibok nasod Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao, og sa tibok kalibutan. Ninyo nagalagad sa live stream Kuya G. Moingon kaninyong tanan mga kasyargaw. Pagpakabana, pagbantay, makisayod, aron dili kita mahisukamod. Ingat Siargao, ingat Pilipinas, happy weekend!